Makig-renegotiate ang lalawigan sa Sugbo sa kagamhanan sa dakbayan sa Mandaue, kalabot sa Cebu International Convention Center kun Cicc. Kini human na sayran nga walay pagtugot sa Commission on Audit kun COA ang pagpalit sa maong building base sa uwahing audit report sa maong buhatan. Buot sa gobernador nga Kuhaon pagbalik sa lalawigan sa Sugbo ang Cicc nga gibaligya sa milabay nga administrasyon ubos ni kanhi gobernador ug karon vice gobernador Hilario Davide III ngadto sa dakbayan sa Mandaue. Ubos ni kanhi Mayor Luigi Kisumbing sa kantidad nga 300 milyones pesos. Ubos sa COA Circular 2017-003, gi-require ang public bidding kung adunay real property nga i-dispose nga gipanag-iya sa gobyerno. Ang disposal kinahanglan usab og approval sa COA nga sa kaso sa Cicc, wala gihatagan og pagtugot. Girekomendar sa COA nga patubagon ang mga opisyal nga responsable sa maong negosasyon. By the way, I also have to emphasize, this was not during his time also. Dili ni sa akong panahon, di sa nis panahon ni Mayor Jonas. So naman gyud na, nigawas na gyud na sa COA year-end report, we will really need to abide by the COA nga recommendations, no? In fact, naingon sila, let the persons responsible answer for. We have written to the persons responsible nga mutubag sila nganong nabuhat na. Matod ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga sukad pa ni adtong Hulyo sa niaging tuig, nagsugod na sila og istorya ni Mayor Jonas Cortez sa Mandaue tungod kay posibleng kwestiyonon sa COA ang pagbaligya sa Cicc. Dugang paniya nga sa pagbalik niya og lingkod isip gobernador sa Sugbo. Gibawi sa Kapitolyo ang mga property sa probinsya nga gibaligya, gidonate o gidispose sa niaging administrasyon. But I already made it a policy, and you are very well aware of this, that I will be recovering all donated, sold, and disposed of properties. In fact, you will recall nga na-recovered na to from the Ayala Group katong atong mga properties nga ila gitagaan perpetual road right of way, ang katong very valuable properties nato na-recovered na nato. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.